Karon mag-check out na ko diri sa akong gistihan sa TMS Lodge. Naay nangutana sa ako pila daw ang ilahang oras diri. Ang akong gibayaran diri nabilong siya sa kuan sinulog price. So mahal jud siya kay dili siya ingon nga ordinaryong panahon karon kay sinulog man lagi mao nang mahal ang ilahang presyo. Nag-ready na ko sa akong mga gamit kay mag-check out na ko karon. Ang ilang 12 hours dari kung sinulog price 1,500. Ang ilang 24 hours 2,500. Mauna ang ilahang kuan presyo. Ang kanang 1,500 electric fan ra ang gamit, dili siya aircon. Pag aircon kung 12 hours kuan siya 2,500. Maoy presyo diri sa ilaha TMS Lodge. Mag-prepare na ta kay mag-check out na ko karong taon-taon. Ug daghan salamat sa inyong tanan-tanan. Thank you so much. And also Mami Vic, thank you so much sa imong blessing nga gi-share sa ako. Daghan kaayong salamat Mami Vic from Canada. Kinahanglan nga wala tayong mga gamit nga malimtan. Kay basig magmahay ta. Char. Bitaw kaning akong charger, dili na lang siguro ni siya. Kay gamit kaayo ni ang atong charger. Ang ato pod sad kuan, power bank. Power bank og kaning wifi gamit sad kaayo nato no, nakatabang sa jud ni ug dako kay diri raman ko nag-upload sa sulod. Dili awat atong mga niaging nga naay lugar nga atong anhaan, dili ta maka-upload sa atong wifi kay minus ang koneksyon. So dili ra ni ang mga tiring-tiring nato ipangbutang. Hala naa pa ni siya oh. Haon lang siguro nako na ang suludan ng box. Kani naa siya deposit nga 300. Nya kani ang atong kuan isulod sa ni natong silupin ang atong kani atong toothbrush mga ses. Uy, salamat kaayo ha sa tanan jud, sa tanan-tanan diri sa Cebu. Daghan kaayong salamat kay naghatag pa jud mo og time. Ilabi na ni Madam Mercy. No, Madam Mercy, thank you so much. Idalan ko sa kong Jollibee diri ni Maynard, di ba? Maynard, thank you so much Maynard. Ingat-ingat kayo dyan sa imong wifey nga beautiful wifey. Ato mga pahumot danira sa pikas. Mag-ready na din ta guys. Okay, we're going. Wow! Ay, ginood ko. So, kanina pa ni siya isulod. Dili na lang siguro ni siya. Napay chinilas di ay mga ses. Diyos ko, huwag kalimutan. Gamit na gamit natin yan. Ang chinelas natin. Gamay na lang jud ang akong silupin. Oh, gamay na lang jud kaayo siya. Wala tayo mabutangan sa bulingon. No? Pero pag makalugar ko, magpalit ko kinaning yung silupin kay para na ay masulan anytime. Kani limpyo man siya po. Hindi man siya ingon nga pugaw. Para kapsay ang atong dala. Nga ang power bank, pwede rasan nato siya diri i-suksok na atong power bank. Thank you guys! Abangan ninyo kung saan ako pupunta ngayon. A few moments later. Ready na tanan ang atong gamit. Mag-check out na ta. I love you so much sa inyong tanan. So ang atong bag, ato ra ni siyang i-backpack. Diha, ato rin siyang i-backpack guys. Ang mga sabon. Sabon ako daw, toothpaste, ako nang nakuha. So, we're going home na. We're going home na. Ano na ito ni gamay. Oh, diba? So, bye-bye. I love you all guys. Bye. Naisabon na, wala ko nagamit.
So, pauli na ta. Pauli na ta. Dito, abangan ninyo guys kung asa ko paingon karon. Out na jud ta. Out na. Bye. Out na po, madam. Sa upat ka adlaw. Ako nang nakuha ang deposit sa Yawi, Diaraan, 300. Grabe, yapon kadagan kay taon, guys. Dirira ko mag-agi sa Pikas kay tuaman dito ang parid. Napadi ay ang parid, wapa jud na human. Daghan gyapon kay tao, guys. Grabe. Ala, oy, bossing! Dira diri ako kamit up, ha? Wala pa silang ginida. Ako ni kauban sa trabaho sa una, guys. Manila. Madam, nasa di siya karon. Oh, madam! Ama si Ginida, wala pa? Wala pa, day. Dili ko nagulat-ulat sa ilaha kay para sa yun ra tultulon. Oo, ganit. Bang sa metro. Kay grabe kadagan kayo ang tao. Gikan dito nagtuyok paingon diri sa kulon. Mag picture guys, mga supporter, sila salamat. Katanaw dito sa mga binukid. Yes! Be, ako picture, be. Humanag suroy. Yes, kapoy kayo. Nakakita mo ni Kuan? Kim Chu? Wala. Dugay kayo. Tapos lagi ko kay Dugay kayo. Ali, dito. Ali ba? Dali, oy. Dali, mag-selfie na lang, maybe. Selfie. Thank you. Hello. Uy, makakaon pa basad kata dito. Karon. Uy, nag-ingon lagi mo nga mo atot ta. Basin wa na tay makaon dito ha. Sabi na ba ya? Liwas na ba ya karon? Uy, si Jenny na tawagin. Padung na siya. Dani? Kay nagbutol man to siya, di man makasultari. Tawagin. Ay upan gali ato na lang nato. Sige. Managbo mi karon liwas na. May lang og makakaon pa mi, guys. Grabe kadagan kay tao. Oh, wala ki. Apil dito sa pier daghan. Grabe no. Tawagan niya si. Ha? Tawagan. Paingon namin sa among pamistahan. May lang og makakaon pa mi. Kay liwas na baya, no? Pero grabe guys, ang tao. Way putol ang tao. Sukat pa ni datong yaging adlaw. Grabe kadaghan. Madam, alin na madam? Oh, gutom na? Di pa gutom. Importante makakaon. Dagan kayong paninda gihapon, guys. Pili lang di jud ka mapas mo diri ug naa lang jud kay kwarta, no. Dagan man kayo ang paninda. Ay. Puto bumbong. Malakaw raman sa ilaha. Sakay ta dali sa likod. Awas na. Yes. Followers. Hi!
nakailag yapon sa ako guys. Thank you so much. Basik si Paon tananing kabayo oh. Wa ko maghaw nga makasuroy-suroy jud ta karon. Di ba eskwelahan man eh? College? San Jose Recolitos ba ni? Oh. Ah, lagi. Kadungdong paday ko. Ay, traffic kayo! May kason! Asa sila? Nagmotor sila? Dili jud ni picture, video jud ni mga Angels Company ni sila guys. Mao toy kuan madam-madam namo. Si Madam Ida. Asa man na-assign karon? Basak. Basak. Ah, dapit Mandawi. Saki sa una. St. Anthony. Wala na si Ate Milita no. Si kuan, si Lisil Pardillo. Resign na sad. Si kuan, si Bobby nga Wala sad. Manghino. Oo. Nangarisay na sila. Oo, gwapo. Biolog. Gwapo. Si kuan, kinsa pa to ha? Si Jupi. Wala sad. Wala sad si Jupi. Nangarisay na sila. Wala na mga karaan di ay. Joan nga Jaime? Na naman sa opisina siya no. Oh, daw si kuan. Kinsa pa to na sa opisina? Ato ko yap nimo sa una taga Angel, kinsa di ay. Gibuking jud ko nimo kinsa man. Wala naman. Uy, wala naman. Dugay ra man bida to wala na. Ang nakagid ay. O naa. Oh, kuya mong saki. Kisa Saki. Saki gud katong pro sa tabunok sa una. Wala ko kabantay ni Saki man. Oh, tungod sa kadaghan. Guys, mga una. Nakauban jud ko pamista. Thank you so much ha. Asan mo itong isa? Ana. Alin na, Ma'am Ida? Sige, wa pa kakita sa kontrato o. Ay, sa imong gitar na no na po kay. Mga unta? Wala, mga on. Mga on with Miami ya. Yes. Ikaw, Dam. Man na. Na jud ka? Nanluod na jud ka? Dinida na eh. Kamu na sa puli, Ma'am Jeneda. Ma'am Jen. Do, ikaw lang sa Mario do, vlog. Wala na si Mario. Wala si Mario. Mario to lang ito, bilin. Pangitag lain Papa Mario. Nangandoy magagtulab humor Ginoo ko nga unsa ni ato tingog. O kana ang buhay ko. Hashtag my idol, Miami ya.
Pagkahuman sa Sinulog, ang diri na area mao na jud ni mahitabo. Nanay daghan kaayo mga plastic, mga basura. Diri ang pandagkot. Ang diha wala na diha. Wala diha, sir. Oh, sige. Pila man imong kandila? Tag-Gis? Tag-Gis ang isa? Puro man Gis, sir. Ano pa nila? Kani tagpila nimo ha? 5.20. Sige, balik ko andi. One. Ganyan na Gis, unya karon 5 unsa man din na. Oh, tag 5 kajut lang ha. Uy, Danira ta kandila ha. 5.20 imo ha. 20 40 60. O, 80 mo ha. Ay mo madam. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30 mo ha. Aman mo pula. Tag 5. O, 30 mo ha. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Jin, ay palim sa ko hawit. Amo to ako ah. 100, tap 30, 30. Tesa pa ha. Jin, palyo ko din bi. Jin, hello, palit. Garo. Andila na dami tanan. Sige lang, kari lang. Palit mo noon. Sige Palit lang. sa kahawin. Nay yelo og kuan. Tesa pa ha. Tulo lang ako, sir. Ako naman. Sa paha. 100 imo ha. 30 tesa paha. 100. Sir. Dila ako sir. Kani hatagi siya og 30 imo 30. So napay 40. Pinis ako, So tesa paha. Guys, naglumba na sila. Okay na nino. Sir, 50 lang ako. 50 lang ako, sir. 50 ako, sir. Yellow sa. Yellow, sir. Uy, madam, hatagi siya 5. 5 Ano? 5. Oh, Jess, meron ko, sir. Puti sa pa, naglibog naman sa tira ni Blue. Kaya ko Blue. Jess, sir. Jis niya? Ang ilalagay 5 imo Jis. Hala, Jis. sir. Ay, nagkat. O, tagay siya Jis. Tagay ko Jis. Pinay ko, sir. Pinay ko, sir. Oh, humana. Dapat sukli. Imo na na sukli. Sorry, sir. Naan naman. Naan naman, madam. Kaya nga. Tigyan din. 15. 30? Ang ilaha lagi kay David ay tag-as. Unya ang imo. Mubo. Unya tambok. Ayun po, sir. Sir, 20 sir. Ako, Sir, 20 okay. lang, sir. 20 lang, sir. Ha? Naan naman. Usaon man na ron. Sir, pila. Dito. Diri ko noo. Dana. Wala naman green nato. Ay, green isa. Wala, mandagkot ta guys. Kaya wala ko kapandagkot kagani ha. Nagsimbar ako kagani ha. Manang karon nandagkot mi. Lain ko nga. Usara ang kandila. Diya di ko bilib ni mo. Dato magod ni siya guys. Nang naglain-lain siya sa iyang kandila. Tanawa, nakapalit na yun siya. Tara na. Ang dito ko no, ihulog ang kandila. Na ay fireworks sa SM siguro na siya. Wow. So diri mi magdagkot. Kaya wala man ko kapandagkot kagani ha. Ano, kainit pa? Gunting ang tayo mo gikuan na na. Nawala yung gunting? Dagan kay sila halin. Dagan kay sila halin. Wa ato nga rinula.
Yara guys, butangag cheese. Kana, kadagan kay cheese. Pila. Mana cheese kini video. Dagan og cheese kay video. Kana daghan ag condense. Hala. Ganahan jud ko gingana oh. Ay. Ay, dagan na kay Aman tong ilaha. Jin. Jin pa Jin oh. Jin kutsara Jin oh. Sipin rin kasi. First time na ako makatilaw ni Puto Bongbong. Lado ha. Sukli lang dahil no. Jin, kinsa ning isa? Aw. Lami iyo. Thank you so much, madam. Lami ang diabetes. Patay yun yung diabetes. Gano'n mo dagang paligya? Kaunta guys sa Puto Bongbong. Libre nila. Libre yan, minimaya. Dili. Yan, siya naglibre. Gimali mo na. Ayaw bali ang madam. Sila manglibre na ako dyan kay wako trabaho. Kamura ang mga madam o niya. Ito guys, mga unta. Sa Swildos Vlog, manang librihan mo niya. Ato na ni itungtong dani di. Ngaon. Taluya ba ni mga ba ako be? Ayun na. Ako lagi kagilit anak mo. Lami man day na? Kung saan sa piling? Nagi. Galing. Lami. Murag busog ko. Diba sir? Diyan may libre. Ayaw lagi manila. Muna ganahan ko magana diri sa Cebu kay. Ako kauban sa mga trabaho. Dato na mo siya mga karon. Ito dali ka guys. Makauhaw lang. Makauhaw lang siya. Dagan na ka-cheese. Hinay-hinay kaon Jin kay na imong diabetes ron. Okay naman, ay lang sa bunso na. Ha? Ganda ni sayang. Nay, pangayo dag plastic kay isunin ako sa plastic. Sige na. Hinay-hinay na ta. Ha? Hinay-hinay namin guys kay para makaabot namin. Tadi ni mga kuan police patrol. Gagana gyapon kay tao da. Ang basura, nagkalat jud ang basura, di yun malikayan. Oh, tanawa. Sa pila ka tausan nga tao, ganaganha diri sa Cebu. Daghan kaayong basura. Alijin. Sakay na sila. Bye! Ha? Sige.
na. Naputa na mata dali. Sige. Bali dili. Sakto na. Sakto na bito niya. Mura matag mag-welder. Ano na yan? Di ba kani mabalik din? Desa pa ha. Sa papatumba sa pikas din. O, kana. Okay na. Ato na mig Japan. Japan. Mataga kayo ng mong cellphone. Pasig na ay dakop karon ba? Wala. Ha? Ah, dapat din dyan sa puso. Konsolasyon. Konsolasyon? Electron, dili. Murag electron na rin. Ha? Walay lutanan? Nawato ka na din. Electron. Unsa ni Dani Lugarita? O galeria? Salamat. Uy, mo to konduktor dili. Okay lang ako, taga mo na. Driver to siya dili. Pagsiran na rin. Master. Ah, sige. Uy, salamat ha. Arin ako. Gikan ko nang ihi kay kaihion ko. Dito, manakay na lang taba. Magkuyog na lang tas nila. Hi, si Madam. Ko sa imuhang. Gawatch ko sa imong vlog. Asa ba si Mario? Si Mario. Para sa bukid. Oh, ibili. Yes, followers Mami, guys. Salamat. Thank you. Salamat. Salamat sa pagtanaw. Si Madam.